Giklaro sa mayor sa Dakbayan sa Talisay nga way ni usa ka OFW ug returning overseas Filipino nga tugutang makauli dayon sa ilang mga panimay sa Dakbayan. Ang report ni Femery Dumabo. Sa Mactan, Cebu International Airport lang daan, aduna nay gisunod nga protokol alang sa mga OFW ug balikbayan. Dili usab dayon makauli ang mga OFW ug returning overseas Filipinos sa ilang dapit hangtod nga dunay clearance gikan sa Department of Health ug sa Interagency Task Force. Tungod niini, gipasalig ni Mayor Samsam Gulyas nga way angayang kabalakan ang mga Talisaynon sa gipaybaw sa DOH nga dunay taga-dakbayan sa Talisay nga positibo sa UK variant. Protocols were in place na wagid siya mo set foot diri. Then pag set foot niya diri, recovered na siya. Pagdungog yun ako sa news, I think it was 11 o'clock at night, I wanted to make a statement yun para dili mo panic ang tao. Daan na usab nga higpit gipatuman sa dakbayan ng health protocol og sub-usab ang contact tracing nga gipahigayon. So as far as entry protocols have been set, gikan sa mga lain nasod. Ang amo lang diri sa cities to continue the protocols at the minimum health protocols na mo ang gipa-implement diri sa city. Sa ulahi nga talaan ng dakbayan ang anaay 141 nga mga aktibong kaso sa COVID-19. Human 15 ang nadugang nga kaso. 14 usab hinuon ang nadugang sa mga nangaayo. Uban ni Rinanti Quiñones. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.